Mayong adlaw sa tanan nga napunta diri no sa atong mga bulahatong adlaw-adlaw. So hinaot nga nata sa mayong panglawas. Nalang ko ikuan bahin adtong ako ang post tungod sa akong anak nga atong nag-message sa nga akong anak. Na ako'y isa ka kaila tapos kaila na miingon daw nga proud daw kayo ko sa akong anak. Ikaw naman inahan, kung ang imong anak nga maskid naa ka sa layo na ay respeto, kabalo mo respeto sa imuha, nagpabilin ang respeto maski sa kadugayon nga wala mo nagkita nga panagsarapod mi magkaistorya. Ikaw ang inahan, proud ka sa imong anak. Ikaw una ma-proud sa imong anak sa mga binuhatan niyang maayo. Dili kay naay maayong buhat imong anak, imuha lang itsatpera. Para pud ipa-feel nimo sa imong anak nga proud siya, mo nang i-appreciate nimo kung unsa maayo niyang buhat. Kay lisod man pud kaayo kung nagpakita siya ng maayong pagrespeto sa imuha unya ikaw mismo inahan dili nimo makita kung unsa ang pagrespeto niya sa imuha, sa imuhang anak. No na ikaw gyud una magkuan. Ikaw una proud sa imuhang anak. Iko anang nako no, akong anak dili man jud ingon nga sobrang buutan jud sila. Kay kadto akong anak jud nga kana sa una. Maldita man gyud na akong anak. Dili man gyud nato mo kuan nga muliwat man gyud kung asa giliwatan. Pero kanang respeto sa imuhang anak diha nimo maski unsa kalayo nimo girespeto gyapon kanya, mananghid sila kung asa sila mo adto, mananghid sila kung unsa ilahang kuhaon, ilang ipanghatag. Kay kana nga gamit, kana mas gamay nga gamit imuha nang gisakripisyuhan. Hingabot na siya didto tungod kay imuhang gigastuhan. Tinuod mga hinatag na sa mga client sa akong giserbisyuhan, pero dili man pud na nimo makuha, dili na nimo madala dito sa Pilipinas kung dili nimo gastuhan. Mao na nga isip giin kanan inahan, malipay kasi mo ang anak na irespeto kanila. Kay dili pud na maayo nga manghatag na lang pud sila nga dili mananghid. Mo na ikaw nga ginikanan, malipay gyud ka, proud ka sa imuhang anak. Kaya ikaw gyud unang proud sa imong anak maski unsa ka maldita sa imong anak, ma-proud jud ka kana ay kausaban nga nagdako na sila. Kaya akong anak sa una kana siya dili na mananghid una siya ipanghatag, mahibal-an na lang nako nga kung manguntan una kung asa moingon siya nga gihatag, masuko gyud gudaan pa nako sa una, masuko ko. Maaga karon nagpasalamat ko nga nadalaga na siya, kay third year high school naman. Nadalaga siya nga mo respeto na mo, mananghid na siya sa ko. Di ko, lipay ka. Lain pud nga wala sila respeto sa ilang inahan. Maski kamo lisod ang anak na walay respeto sa inahan. Mao lang na pasensya, proud inahan. Bye.